Pagtikang buwan sa Mayo, magsugod na ako sa katuig nga gipangandaman nga kabibo, ang piyesta. Sugdan sa ulog sa Tagbilaran, ang Bohol mutikang usab ngadto sa usa ka buwan nga mga kapistahan. Sa mga bulanon, dili na kinahanglan pang imbitasyon. Basta kun hain ang may paghiusa, basta lang matinahuron kang musaka, sigurado nga sa plato tunulan gyud ka. Apan sa mga dili bulanon ug wala maanad, sabto na lang pud nato nga wala sila sa ilang kultura nga mukaon nga walay manghagad. Dinis Tagbilaran, gisagop nila ang hugyaw sa saulog nga gihinganlag kumbira. Pulong nga gikan sa Spanish o Portuguese nga convida, ang kumbira mao nay usa ka pamaagi nga magkatapok kay naapil sa pag-imbita. Karon gihimong kahigayunan sa Tagbilaran nga banggaon ang mga mahilig sa pagluto alang sa mga salo-salo. Ang kumbira o sa kapaagi aron ang mga micro, small ug medium food enterprise industry entrepreneurs makarepresentar sa ilang lamian nga mga nilutuan. Ug karong tuiga, agig pagpangandam sa piyesta, indigay sa labing lamian nga luto sa humba, hinilusan ug hamodado ang gipasuwayan ug himog mas malamian. 15 ka distrito sa Tagbilaran ang nagpadala og tagduha ka cook aron ang putahe maandam. Ikapadayag sa tanan ug matilawan bugtis ganti nga salapi ug pagluto nga mga himan sa mga alang sa mga mingdaog. Sa saulog Tagbilaran, agi og pagtumod sa kapistahan sa patron ni Senior San Jose, gidahig usab ang syudad sa pagpatunay sa kultura ug arte nga haom lamang sa pagsaulog sa bulanon nga panglami. Gikan diri sa Bohol kauban ni LV Bongosya alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.